Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Gano kinahanglang pangayoon man ni mo nga buhi pa man kong dako? Feel ko lang. O gipasabot na tikastanan. Nga samtang buhi pa ka. Magkakita ka. Unsao na gus paggasto ang agong kwarta. O man, muatag ka o dili. Ha? Para maklaro. Federico, dili. Thank you. Prangkahan ka. Magpuwag na ta. Federico. Huwag kapuslanan. Kung makig-uban ko ni mo dali. Yakulang kas pagsalig na ko. Iho, Federico. Kasabot ko. Paminawa ko. Kasabot lagi ko. Di ko bugo na di. Ibaw ko. Gusto yun mong kuhaon si Abel. Huwag ka masayo, Federico. Kita mo na? O ikaw mismo. Nahibaw di ka. Nahibaw ka. Nga dili ko gustong tunay laing tao. Gamusagol na to din eh. Dili dali. Iho, anak ko si Abel. Wa ko'y labot. Basta nga kung gusto. Way laing papuy-on diri. Pero kung mo insist nyo ka, awa ko'y may mo. Kabantay ka na. Bata. Huh. Wa magagay magbuot ni mo. Bahala ka niya. Kuha sa Abel. Federico. O papuya diri. Iho, kuhaon ko unta siya. Gikan ka ni mo kung may pagtugot ka. Kapila ko babalik-balik ka. Ha? Nga dili ko makadawat kaniya. Nga akong igsoon. Federico. Go ahead. Kuha siya. Pero mulayas ko dili. Federico, iho. Busa. Paminaw ako. Ihatag na ko ang 50 million pesos. Dili, Federico. Pwede ba? Ayaw pugsa. Nga mawadaan kong respeto na mo. Iho. Pugo ka. Huh. May katungod ko. Nga mga ayo. Anak ko kunin mo. Federico. O saman. Di ka mahatag. Di ka mahatag na ko. Kay imong gitagana sa imong anak na si Abel. Ayaw ka bala ka. Kaya maghimo niya kursa ko ang last will and testament. Makadawat ka naghihapon sa... Karon! Karon akong gikinahanglan! Karon! Dili pa karon. Bungol ka! Ha? Daw ka! Federico! Hala, oy. Kaluoy sa tiguang. Gisik-kasikaan lang ni Federico. Pagka-spoiled, tumutawana. Ay, sobra na. Ang si Marga, sad. Lain sad ni. May pagkasiaw sad ni. Wa makabadlong kang Federico. Dako pa kong buhi, Federico. Paabuta ang hustong panahon nga ihatag ko kanimo. Dili ko makabawot! Tungod kay gusto ko nga maghimo kung akong kaugalingong negosyo. Federico! Gusto kong barog sa kaugalingon ng mga til. Ha? Nga dili lang pirming magsalig ni mo. Iho, ang ako ba... Pero kay di ka magamuhatag. Okay, salamat. Bye! Federico, paminaw! Federico! Balik ka rin! Gilampa pang pultahan. Huwag batasan! Magkalagot, ha? Hi, darling Rafael. Ay, Kalma lang, gikutasan ka na, oh. mamatay ko sa konsumisyon ni Federico. Ayaw in taon, darling. Magunsa naman lang ko kung mawa ka na. Darling, Marga. Ato na kanya rito.
Ayaw kong surang-surang nga, ha? Kilawon ti karon! Aray, uta na lang ganit na. Pahawap! Diyak na! Aray, nakakita ko ganin nipo. Adlawan maglutarong dako. Ay, ay. Buisit! Buisit ka doon, Rafael! Oh, hello? Marga? Unsa plano? Padayon ng plan B. Kidnapon ti ka. Okay, sige. Mugawas ko karon dayon diri sa mansyon. Mapasangil ko nga dunay paliton. Ah, very good. Tumanon din na to ang atong plan B. Magmahay ka doon, Rafael. Magmahay ka! Darling, asa ka? Nag-ilis ka man, God. Doon na lang ko'y paliton, darling. Mao ba? Sige, kuyugan ti ka. Ayun na lang, ako na lang. Mubalik naman dayon ko. Mao ba? Adon ako. Si Ula de, gamita ro makadrive sa nimo sasakyanan. Ako na lang lagi. Ako na lang mag-drive. Mas maayo nang na si Ola diri aron makabantay nimo. Ug makahatag sa imong tambal. Pero dili ka man ka magdukay. Ay, ulagi. Balik na ko dayon. Sige. Arin ako. Marga, I love you, darling. I love you too. Ula, nakalarga na si Marga. Onyot, pero wa man siya magtagsakyanan, oy. Nagtaksi naman siya. Usa? Kapuyan tingali, oy. Dili mo drive, nagtaksi na lang. Mao ba? Asa di siya, senyor? Na ako no si Paliton. Mao ba? Unya? Asa man sa tos Federico? Ay, naghatag ni sa problema ka na ko, Ula. Pero, wagot ka mo oyon sa iyang gipangayo, no? Wa, Ula. Unya? Saan man? Mato niya. Makigbuwag na mula yas tingali. Ha? Mao ka na. Lisurado kinayahan, yor. Ipasagdan ko lang kay maugtas ko. Mamatay ko sa'yo. Uy, ayaw yung kamatay, yor. Kay na. Kung mahitabo na, magsinulog yun sila. Ula, kinsay magsinulog. Ay, ang musunod sa imong katigayunan, magsinulog. Ula, Mao nga, bali-bali ka ang kamatayon. Para na ginhawa del Fen. Ula. Dawatan ni. Sobre lagi ni. Oh. Ang pau. Ang pau Sisud ta na? ani. Kwarta? Kwarta? Yes, kwarta. Ini gikan. Gikan ni Bay Abel. Mahin siya sa iyong premyo taon. Ha? Hulo, uy, nanghatag siya? Ang hatag, gigitagaan mang taon siyang sirmangkaw og 300,000. Yan, i-share po siya og 50,000 kada usa na to. Unsa? Sabi check. Bainting. Ay, naray. Bay! Ari bay. Ako ning gihatag ni Charity ang imong gihatag nako. Bayot. Salamat ha. Bayan-bayan las grasya. Check in tag tulo. Saman. Ano mo chicken uy, nayabag man ni siya uy. Kita ginbulusan. Day kwarta unsa na siya. Saba uy. Oy, bay. Ay kumpiyansa Federico. Bainting. Sa suya kito ni bay. Tanaw na ko tong tawa na bay. Traitor kapag katao. Nakontak ba ni mo si Marga, Ula? Dili man makontak niyo. Mato niya nga mo balik siya dayon. Pero, tuto na ka oras, wa pa man mahibalik.
Bitaw niya, no? Akong gitawgan, dili pod mo tubag. Si Marga na kini. Hello, Marga darling. Asa ka na ba? Darling, darling, Rafael, luwas ako. Marga, usay leta mo ka, usay luwas ha? Gikidnap ko, darling. Kidnap? Kinsa nag-kidnap ka ni mo, darling Marga? Kinsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!